Maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Hesus, miingon siya sa iyang mga tinud-an. Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililo kini kanila aron dili sila makasabot niini. Ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining mga butanga. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. May buntag na usab karon kaninyong tanan. Good morning. Niining sa baduha, niingon si Kristo. Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. So gipahinumduman kita sa atong Ginoong Jesucristo nga niining kalibutada ang mga tao adunay gihatag nga gahom ang Ginoo. Doon na sila gahom sa manang gahom katungod right no capacity no pagbuhat ug maayo o gamiton pagkaha sa kadautan. No, because we are created, no, nga kining adunay katungod, the freedom to choose. No, una nga niingon si Kristo nga ayaw ka mong kalimot, no, nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Sa to pa he will be subject, no, sa gahom sa tao. Magpili ta kung buhat batag maayo o dili. Sa atong Ebanghelyo, nasayra nato nga aduna di ay pipila ka mga tao nga gigamit nila ang ilang gahom o katungod sa pagbuhat o dautan. Ug mao kanay giingon ni Kristo nga mulansang kaniya sa krus. So tubadili kita malimot ni ana. We have the capacity to choose. We have the right, the power mubuhat batag maayo o dili. And that's the reason nga kinahanglan yun nga magiyahan nato ang mga tao na mga lay ministers, mga tubukid, no, magtudlo dito, akong tagaan puno gamay nga kanang outline aron nga matudluan yun ang mga tao. Kaya kung dili na matudluan, may puruhan man unya na nga makapili niya na di mao. No? Ug sa mga sikihod nun pa na di ja na mao. Okay, yun yan. So, basin bag masipya ta ba? So muna nga we should always be reminded kung unsa ka mahinungdanon ang pagtulunan ni Kristo. Nga kinahanglan gid ay kitang maminaw. Kay kung dili may puruhan unyang mga salaag ta. Ang ato ang gitawag natong kabubuton maoy atong kanang gitawag o tagaan o bili. You know, mag-uhay pa lang nagkagubot dito sa karon padayon karon nga nagkagubot sa Surigao dito sa Socorro kay dunay grupo dito, grupo nga gitawag og Socorro Bayanihan Services nga gikaaliga karon nga kining gitawag og nahimong kulto gikan sa kapunungan sa kalipay kasakit na nahimong kulto. Unsa man ang kulto? Kana bang blind obedience kuno ba? I don't know. Pero muna gisulti sa pipila. Nahimo sila nga musunod sila sa ilahang pangulo sa wala na paghuna-huna kung unsay maayo kung unsay dautan. Blind obedience to their leader. No,
gitawag og si J. Renz kining Kilario nga ilang gitawag og Senior Aguila. If you know that, no? Natanaw-nanaw ba po mo TV mga balita? So muna siya nahitabo. I don't know. I don't want to judge the group. Dili ko gusto nga hukman sila. Pero ang problema lang, kung tinuod man gani, if, correct me if I'm wrong, nanudlo di ay kini si Senior Aguila nga siya kuno ang reincarnation sa Santo Niño. Nga siya mao ang reincarnation sa Ginoo. Sabi sa buto, reincarnation. Misulod sa iyang lawas ang espiritu sa Ginoo. No, nga siya dili na siya Ginoo na siya kay nisulod naman sa iyang lawas. So in other words, ang iyang kabubuto na mo ay matuman. No? Which is wrong na. Diha na dapit ang problema. Kaya nga naman, dili man ang atong kabubuton mo ay matuman. Ang sama ng atong tumanon, ang kabubuto ni Kristo. So that's the reason that people should be guided. No, kay primero magtinabangay pa man. Madugay ang leader mo ingon naman gyud hinoon nga ako mao ang Ginoo. Daghan ka nang nahitabo. No, nga nakakita og bato o niya mao na hinuoy sentro sa pagtuo sa mga tao. No, panalitan, no? Dili pag-unsa, dunay uban nga nakakita og kining bato nga murag Santo Niño. O nahitabo, si Santo Niño nagyud no kalimtan na lamang Santo Niño. Ang bato na lamang gyud mo giilahang gitagaan og dakong pagtahod. Ingon ni ana. So, people should be guided. Kinahanglan gyud nga tudluan. Muna nga kinahanglan gyud kita mga magtutudlo. We have lay ministers nga mga tus bukid. Doon natin mga catechists, mga bata, tudluan. Doon natin mga chapel leaders nga gimiting nato kada bulan. Doon natin mga different commissions. Ako usa ko sa commission head. Ana para matudluan gyud ang mga tao and they will be able to use their power to choose correctly. Kaya kung dili, nasalaag yun. Kung nahitabo ining uban, nasalaag na. No? Kulang na sa kahibalo, nasalaag na. Niingo naman, matod palagi sa allegation ha, dili ko gustong muhuwis og tao. Muingo naman hinuon ta nga, ako na gyud ang Ginoo. Salaag na. No, kung tinuon man gani ha, naman rin mga taga-Socorro kung nga makasabot ba din taga-Socorro Binisaya kay mga Cebuano, Surigao man. So, I'm not telling you na tinuon na, mga allegation pa lang na. It's only the court who will decide kung tinuon man o dili, depending on the investigation. Pero mura na atong balantayan nga kita sumusunod ni Kristo and we should always choose to follow His commandments. Kita dire mga MBG, mga maninilhi, mga tabang-tabang ko na ng simbahan. Ni ara mo dire kay mo tabang. No, dili ni ara mo dire kay mo tabang. Dili na kamo may magbuot-buot. Klaro ba? Dili ni ara ta dire kay mo tabang. Ni ay gi-assign na dire nga maoy mo himo sa decision making. So kinahanglan nga dili na mo magbuot-buot, dili na mo magpaisog-isog kay mo ni magpaisog-isog kay mo ni nganong mauna ni nganong hugaw ning simbahana masuko na katunuhan ayaw dili na mao ha dili na mao kinahanglan nga we are here to serve. Kung makakita kang hugaw silhigi. Makikita ka kung saan na mga hugawa o limpyo ayaw kung pasuko-suko nga murag kag si kinsa nga magsugo-sugo ini mga tao dire. Klaro? Kung nakikita ka o sangkot, silhigi. Tabang ra man ka, tabang man ka. Makita ka o mga ulusbon, panangin usan nako. Kung angay ba ng usbon, ayaw buot-buot aron di ta singalan na
kanang bitang bukatag, kanang bitang dili na magkadimao ba wala na tay unity. Klaro ba? Sabtan ko. So that's the reason nga si Kristo mismo ni sulti na. Nya ako ilansang biya kuskus. Kay doon na gipipilatan ninyo nga gamiton ang ilang gahong pagbuhat ng dautan. Klaro? Sa manahan, so manindong palihog, pangayo na to sa Diyos, na unta, ang mahimong hapsay ang atong hunahuna, isip mga sumusunod ni Kristo, muhimo kita sa eksaktong mga paagi sa atong kinabuhi, agyo pagsunod sa pagtulod ni Kristo na atong manunubos. Moingon.